Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pag inunungay. Pwes kalimti ang atong panakigala. Jenny! Kalimti nga imo kong higala. Kay kalimtan ta nasa ka. Sulti ko na kus tinuod. May tungod pa bagyapon kini sa atong panakigala. O may tungodan ni Amy. Di na kinahanglan mo tubag pa ko ni mo, Dave. Lakaw na. Biya na. Isan kapila pa ko ni mo hingindan. Dili ko mabiya. Dili ko mabiya! Sibog! Asa man na imong gibuhat? Pwigda, tupad ni mo. Unsa? Dave, nabuang na ka. Maghuo ta din na sa akong higdaanan ni ospital. So, mangganita sa sopa sa una. Dinhi pa ka ha. Sibog! Letsikit ka no? Lo, namalikas na ka. Bahad na ka. Makalagot man ka. Sikunti ka ron. Bahala ka. Uwi ra kay ka. Hinay ra kay itong pagkasiko na ko nimo. Hinay, pero akong kuto-kuto. Mo'y gigo ni mo. Ganina pa kong gigutom. Wa pa ko'y kaon sukad ganina butag. Unsa? Anong umasa ka mukhaon? Kay wa maka. Ngano gibit-bit akong kaldero? Ingon ka, madungan ta. Naa naman gus emigot. Pero wa ka. Dave, unsa man ning imo, Dave? Higda, kay kakuyap po na ko sa kagutom. Higda ko daan, tapad ni mo. Aron dili ko mabundak, ini kakuyap na ko. Gara na kag maayo ha. Gara na kay kastanan. Sakit ha? Pino kay kamango sa ida. Pwes bangon ug pangitag kaon sa gawas. Bangon na pa, bangon na. Dinira ko ba ni mo? Dungan tas magpauli. Mga unta sa ato. Inyo, Dave. Why ato? Jen, Unsa? biyaan gi ko ni mo. Dave, sadwi. Nagsulti naman ta may tungod ana, Dave. Mubiya na ko. Karon. Jen, Huy, Jen. hugot na kay mo pagkakus akong hawak. Dave, boy, iko pa. Okay. Naman akong bayad sa biyang ni Jenny. Pabutuloy na mo ang doktor. Namu-check in niya sa dili pa siyang gawas. May miabli sa pultahan. Pahawa na pa. Lakaw na pa. Tifon sa pa. Di ko na mo seryosohon. Pahawa na. Nipasok na yun ka sa kong layo. Hawa pa. I have paid the bills and... What is he doing there? Nagduka. Nihigda. Sa imong bed? With you? Is that even normal? Wal Malaysia oy kung mutupad ko niya sa paghigda. Kanunay na namang gibuhat sa una pa. What? What are you? Grade 1? Josh, mabangon ako. Come. Let me help you. Dave, unsa man ka diha? Ayaw na pagkako sa kong hawak ba? Pamuhi na ko no. Let go. And have some decency. Josh, unsay sulti sa doktor? Pabuton ta na lang ang iyang pag-ani. Gigutom na ko. Ganang buntag pangawa ko'y tarong nga kaon. Kaya nagsigog paabot ni Dave nga mabalik. Pero hangtod karon no pagyapon siya. Matod niya kay apaso na niya si Jenny. Hain man day sila paingon. Nilatas ninyong dapit. Salamat. Ako na yung mga please pultahan. Ako na. Dinay ka na lang sa imong sakyanan, Josh. Paabot ako din
Salamat sa paghatod. Pilahos man sa paglakaw. Human man ako. Huwag man ako pabuta. Jin eh! Jin! Kadot lang! Uy! Jin! Siyam Ano ba, Dave? Nagkasiguro ka na ba ng imong buhaton? Nakasiguro na. Muuban ako karon ni Josh balik sa syudad. Dili na ba ta ka kapugan? Dili na. Jin, Husto na, Dave. Dili ta magsulti pa bahin ini. Kay bisag unsa pa isulti nimo, dili na mausab ang akong hunahuna. tingalig. Mas luwas ko uban ni Josh. Kaysa uban ako. Oh. Oh, Dave. Mas luwas ang akong kasing-kasing uban ni Josh. Jenny. Oh, Elaine! Uy, ning bata. Ay, mau kayas bintana. Awal, lolo! Nanay og tatay! Abot na! Hoy, hoy. Abot na, nanay! Ay, ay, paghinay, oy! Unsa mau ka diha sa ganan? Ay, ning bata, yun, uy! Hey, pasilan, akong sundon. Nanay! Anak! Agaya ni mo uli, oy! Kanina ra ko huwat ni mo. Ha? Nga naman? Kay huwat man ko ni mo, kay ngita man ko ni mo. Ay, pasilan. Kanina pag yun hinoon kayo nang nagpaabot ninyong mauli. Ako untang ihatod sa inyo. Eh, di sab siya kay maghuwat ko nung mauli na si Jenny. Nanala, mubalik na lang ko sa taas kay stilan, sakit-sakit na ba ning tuhod ko na? Ipahuway ko ning sayo. Hey, Kokos, nanay! Dali, dali. Dali. Uy, kabugat na ba ini? O sabi kaon ni Inday, ha? Utan. Uy, ka very good, uy. Kanuna gid kang mukaon og utan, ha? Dili magsigi og kaon og mga pinirito. Panagsahan ra na, ha? Okay ra kon ipare sa utanon kay mao man ay maka-healthy sa Inday, ha? Ano naman humot mang aslom. Hala ha, ngano naman pasimot na si nanay sa ilok, bebe. Nanay, oy! Sige na, iisa na. Humot naman lagi ng suka lagi. Nga naman wapay ligog, no? Huwat man ko ni mo, nanay. Ikaw ha? Diba, niingon ko nga mag-anad-anad na ka, nga dili na si nanay ang moatiman ni mo? Kinahanglan makat-on na ka sa pag-atiman sa imong kaugalingon. Ilabi pa karon nga... Nga, unsa, nanay? Jen. Inday, love man ni mo si nanay, di ba? Siyempre, uy! Makasabot na ka ni nanay, di ba? Oh, very good. Makasabot ka na cute. Kay big girl naman ka. Oh, big girl na. Pero baby, pagyapon ko ni mo og ni tatay. Bisag mo daga na ka. Baby ka gihapon ni nanay, anak. Pero, tingalig dili na makasaksi si nanay sa pagdaga ni Inday. Ha? Kay nga naman? Kay muwak na si nanay. Wak? Bako ba gani ka uli? Muwak na ko. Mubiyak na ko ninyo, anak. Ha? Jen. Mubiyak ka? Kayaan minimo. Kay nga naman, muwork ka? Muuli raman ka, di ba? Balik raman ka na mo ni tatay, di ba, nanay? Dili na, anak. Ha? Dili na ka uli? Dili na ka uli na mo? Elaine, kikakos ko di po kukot kayo. Ayaw, nanay. Ayaw ko biyae. Ingon mo ka, dili ko di mo biyaan. Ayaw ko biyae, nanay.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!